It's me again, Junjun Oliver, and welcome to my YouTube channel, Junjun's TV. So today is August 18, 2021, and magamatarog video para sa makapremiere ta kay murag basin matagaan tag slot. So, tayo nanurag isda. Ganun rata nagsubay-subay. Nagsubay-subay rata sa kadalanan. Hisgot. Maglaag ko dari sa akong silingan na po. Mga pamampod, alas city pamampod. Mungkin pag alas city. So, alas ta? Dia si Daniela. Atong i-apel si Daniela. Ay na may sound. Madungog. Daniela is here. Ano yung atong kasabwat? Si Daniela. Charot. Good morning, Day. Sa may imong kalambuan sa kinabuhi. Masa lang kang grado haron day? Mag-grade 6 pa day ka kay kung high school lang ka. Whoa, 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 whoa. Die in a cold and a bad romancer. Mag-content tagi haron day. Nang katawa, bawal tumawa. Kanang di ba mo katawa? Ato ta kay ba ay nag-anda. Sorry meron guys. Ay nakakita ko na garden. So man video ron, wow. Ha? Dali magkurog video kay basin dahil matagaan ang slot kay murag may bakante. Para lang maka-video ta. So diha, dahil mga buotang bata. Ay, kaya kung nag-garden, nagpatag di ay. Super aga, super buotan mga kabataan. Kaya, wow. Batilong. Kung batilong, kay namo sa TV. Signa day chicks mukaan. Makakita. Kana Drin, berbati. Adrian, nasa to? Kare ko sa mo rin kinamanghuran. Kare din rin kinamanghuran. Sialan bakito. Ini sila guys, mani aw ni mga silingan. Daw ra gamong bahay taro dito. Ay, magpahatod naman guys, mother. Tampa kayo sa ring tiwas na yung video. Yes, tiwas Daniela. Ini si Jama na si Deo. Mo ni unang nagbaswat ni ama. Nakalipat ko. Gahapon pa ko nag-fill up sa para ko ang amang dito. Hindi ako aman na natiwas ko kay boss kung sa'y natawhan niya. Kay baw ka? $35? Palagi itong ano. Okay. Nakalipat ko. Gahapon ko nakainom ng kistot. Wapa man suda ito na nakuha. Wapag kaan. Wapa may mo buho. Ta nagmaterial. So nakuha. Karo nang ipamalit tandaan. Ang mo trabaho.
Magbuho ra man kuno andoy og otro. Dako ra siguro. Basin at anas aga na mang kuan. Aga na mang isang abuhan mo igam og CR. Ipakisa sila ag kuan. Oh, sila gyapos ko yalito. Agda to sudlon kay taga-ag kuan. Agda to sudlon kay taga-ag bahay ni Alexis. Nada pas kaningag. Ingana ra. Gamay. Agda tos kandihay kayo nakitaan guys. To sakto lang pud kana. Semento half man siguro half. Half lagi. Oo. Kesa man. Nagpapirma. '94 na kuno kabahay na tagaan nila. May kabaskan din sa among kuan guys. Dako ang kabaskan. Amo ni tanan. Tanang Tanang makita din yung basak amo na. Kaya dahil tag-ija. Nang lutak naman daay oh. Sayang nga manig di ni duawon og kuan. Dah, wa ko'y kwarta, wa ko'y sildo. Muduhan ako kabuan, wa ko'y sildo. Sa pagsugod na ako. Wa ko man dagang eligibility request o masibo. Lugay ang abot ko. Matibo. Milyonaryo na ko ka. Mapuntas palagi intawon may una. Di po ko kalihok sa negosyo kay Lunes ka tong Bernes. Tama sa opisina. Sa Badog Domingo, mag-vlog. Buntas ang resulta na eh. So kaning Alicia guys, daghan jud din siya og mga kabaskan. Kanang agricultural kanang place, rice field mostly dinhira pod sa mga kuan. Pero sa basta kay na may mga daghang mga kabaskan apoy portion nga bukid ato dato sa Lula Barangay Sudlon, kanang Del Monte Sudlon, Kagong-Kagong, kanang mao na ang mga lugar mahayag nga mga bukid-bukid. Pero napoy ginagmay nga mga basak. Nya makakita kag dako-dako mga kabaskan dinhi sa poblasyon, Katipunan napo. So mo na mga dagko nga mga kabaskan. Katipunan jud kay irrigated ang ilang kuan. Dani na po na irrigation na may dam na ibabaw na.
Dam, tapoy dam po dito. Ibali duhaan din. Dam nga mo. Nag-support dan eh. Nakaan, pero dili jud ka support tagtarong. Kaning daning dapit ang mga porsyon na nagsalig ra ni sa sahod sa kanang naay tubig uwan. So that's it, guys. Ngayon na lang ko salamat mga ka-Jonjons, and thank you so much Team Ritz, Founder Celine, for always giving me slots nga bakante mo kung taga slots. Thank you so much, and of course, bye-bye. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear.